Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tinuyo nga presentasyon karong adlaw tungod kay sa dili madugay mutiklop na usab ang tuig 2023. Ako si Dennis Tabar. Atong lingion pagbalik ang mga mahinungdanon og dagkong panghitabo sa tuig 2023 nga sa dili madugay mahimo ng kabahin og tipik sa atong kasaysayan. Ako si Danica Caballes. Kini ang Saire 47 Year-Ender. Makasaysayanon ang tuig 2023 alang sa dakbayan sa Sugbo tungod kay sud ning tuiga gipahigayon sa labing unang higayon ang Sinulog Grand Parade diha sa South Road Properties inay diha sa naandan nga Cebu City Sports Complex. Nagbangutan usab ang Cebu Media sa pagtaliwan sa mga tigbalita sama nila ni Elias Baquero ug ang kamatayon sa ka reporter sa aksidente sa kadalanan didto sa Negros Oriental. Duha usab ang patay sa pagpamusil sa dakbayan sa Talisay. Kini ug uban pang mga dagko nga mga balita sa dakbayan sa Sugbo ug sa dakbayan sa Talisay sa year-end report ni Sherissa Mayoy. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa milabay nga 12 ka buwan. Nagbangutan ang mga tigbalita sa Sugbo sa kamatayon sa usa ka reporter sa usa ka aksidente sa dalan dito sa San Jose, Negros Oriental. Labing unang higayon nga Sinulog Grand Parade 2023 sa SRP Ground, gipahigayon bisan pa sa daghang pagsaway. Tungod sa gipangita nga dumbbell, duha patay sa pagpamusil sa dakbayan sa Talisay. Patay ang 52 anyos nga mag-uuma human nga naigo sa kilat sa pagbunok sa uwan mga alas 2:30 sa hapon samtang diha silang payag sa Lower Mahiga, Barangay Banilad ning dakbayan sa Sugbo. BRT project gisugdan na. Enero 17, nahimong malampuson ang Sinulog 2023 nga gilusad sa South Road Properties bisan pa man sa mga pagsaway nga nadawat niini sa publiko og ni Governor Gwen Garcia. Apan contingents gikan sa Surigao del Norte nga Omega de Salonera nahimong kampiyon sa Sinulog 2023 Ritual Showdown Free Interpretation category. Gikan sa ng colorful og mga costumes nga higante nga mga props ug synchronized nga pagsayaw luyo niini mao ang kaguol, kadismaya og kasakit nga nasinati sa mga contingents aron lang makaabot sa Sugbo alang sa kusog nga pagtuo kang Senyor Santo Niño. Enero 21, labing unang higayon na ang Cebu City Government mipegayon og Red Lantern Festival nga kabahin sa selebrasyon sa Chinese New Year. Ang maong selebrasyon gisaulog uban ang Chinese community nga naa nga namuyo sa dakbayan diin gipegayon kini sa Dan Magallanes. Diin giisip ang Chinese Business Center ang downtown Colon, ilabi na sa Manalili, Plaradel ug Magallanes. Agig suporta sa syudad ang ngadto sa Chinese community namutang og Red Chinese Lantern sa Chinese District nga mao'y dayan-dayan sa kasaulugan. Gipasalig sa syudad nga himuon na kini nga tinuig nga selebrasyon alang sa mga kaigsuunang insek nga naa na nagpuyo sa Sugbo. Enero 27, dulan usa ka milyon ka pesos nga balor sa shabu ang nakuha gikan sa gituohang bodigero ug shabu ato sa kipigayon nga bypass operation sa sakop sa Talisay City Police Station. Gilang suspitsado nga si Flordeles Kadungog Dakles alias Leslie 40 anyos nga taga Sitio Santo Niño, Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Pebrero. Pebrero 2, duha patay human wala makiti ang dumbbell diha sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Gila ang mga biktima nga silang Helda Fernandez ug ang babay sa suspect ug anak niini nga si Gilbert Fernandez.
Samtang suspect mao si Rogelio Fernandez, 39 anyos, usa ka delivery rider. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Talisay City Police Station, nga kalit nga misulod sa panimalay si Rogelio ug gipangita ang iyang dumbbell aron nga mag-gym. Apan tungod kay wala niya kini makiti, mikuha ni siya og armas, dayon gipusil sa dughan si Hilda ug milahos ngadto sa iyang anak nga si Gilbert. Samtang kritikal si Irene Fernandez nga naig-usab sa bala diin ni atong gayunan naglabalang kini. Nasayran nga usa sa inungdan nga kalit lang nga pag-init sa ulo sa suspek, moang sunod-sunod nga pagkapildi sa sugal, hinuon dali ra nga misurrender sa kapulisan. Pebrero 10, 38 ka Super Health Center sa Cebu Island ang gitinguha nga tukuron ni Senator Bongo. Ang maong Super Health Center magsilbi nga medium type nga health center nga mas dako pa sa Rural Health Center o gamay pa sa Tambalanan. Kini tungod kay adunay mga benepisyo nga mamahimo nga ma-avail sa publiko nga serbisyo sama sa dialysis, pagbakuna ug uban pa. Diin gitingwa nga adunay 300 nga matukod nga Super Health Center lukop nasod. Pebrero 23, Cebu City Mayor Michael Rama may turnover sa 20 milyones ka pesos nga kantidad nga bag-o nga school building sa Barangay San Jose, Dakbayan sa Sugbo. Ang maong building adunay upat ka andana nga adunay 16 ka classroom alang sa mga tinun-an sa elementarya. Ang maong bag-o nga lokasyon sa San Jose Elementary School gibalhin sa syudad, human nga nakita nga peligro alang sa mga tinun-an ang nahimutangan sa unang lokasyon ilabi na sa panahon sa ting-ulan. Pebrero 24, gibalik sa Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay ang pagpaygayon sa lumba sa Bangkaton subay sa ilang kapistahan. Diin miabot ngadto sa 30 ka mga partisipante gikan sa lain-laing parte sa Visayas ug Mindanao ang misalmot sa usa ka dakong lumba nga gipaygayon sa syudad sa Talisay. Pebrero 27, hingpit na nga gisugdan ang pagtrabaho sa pinakauna nga bus rapid transit sa nasod human nga nanguna sa groundbreaking ceremony si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos diha sa Osmeña Boulevard. Gilauman nga ang pag-upgrade sa transport system sa nasod makahatag kini og luwas ug paspas nga transportasyon sama sa ubang nasod. Giulagway ni Cebu City Mayor Michael Rama nga dream come true alang sa mga Subuanon ang katukuran sa BRT tungod kay dili lang ang taga-syudad ang makabenepisyo sa paspas nga transport system kundi lakip na sab niini ang probinsya sa Subo. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo ug Dakbayan sa Talisay sa buwan sa Marso. Marso 2, gipang sunog sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries ang nasakpit nga nagkalanlaing karning baboy o poultry products nga moabot ngadto sa 73.1 kilos. Kinuman nga maong karning baboy o mga poultry products gikan sa mga dapit sa nasod nga nagpositibo sa African Swine Fever kon ASF ug avian influenza. Matod ni Dr. Jessica Maribuhok, ang Pangulo sa DVMF Cebu City, nga ang mga nagkalain-laing produkto na kolekta kini gikan pa ni atong October 1, 2022 hangtod na sa February 20, 2023. Dugan ni Maribuhok nga mipadala siya og sulat kang Cebu City Mayor Michael Rama sa pagpahibalo sa mga nasakwit nga mga karne gikan sa mga dapit nga apektado sa ASF ug avian influenza nga nakasulod sa syudad. Subay niini mipaluwat og kamanduan si Rama sa pagsunog sa mga nasakmit nga mga nagkalalaing produkto sa baboy ug mga poultry products. Marso 10, nabalakan na ang mga negosyante og lechon sa Dakbayan sa Talisay sa dagan silang negosyo karon human nga nakasulod na sa probinsya ang sakit nga African Swine Fever kun ASF. Matod ni Fritzy Villaranta, ang negosyante og lechon nga naalok na siya kung unsay dangatan sa ilang negosyo tungod sa sakit sa baboy nga nakasulod na sa probinsya. Kini tungod kay grabing ka-strikto nga mga animal border control lokop probinsya gikan sa nagalanlaing silingang probinsya nga apektado na sa ASF. Gani adunay mga customers nga mikanselar na sa ilang order tungod sa kabalaka nga dili makasulod sa Dakbayan sa Sugbo. Marso 13, formal na nga gipatuman ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pag-reorganize sa mga department heads sa Cebu City Hall. Kinihuman sa pag-assess sa mayor sa ilang performance sa mga department heads nga paspas nga pagpatuman sa programa sa tinguha nga mamahimo nga Singapore like Cebu City ang syudad. Dugang panirama nga usa sa basihanan niini sa pagbutang sa mga personnel sa mga departamento mo ang abilidad niini nga motrabaho aduna say uban nga gipapili sa mayor kung asa buot madestino. Tungod kay tulo lang katuig ang termino sa mayor, buot sab niya nga paspas usab ang pagpatuman sa programa ug proyekto nga iyang gipaglantawan. Marso 28,
Cebu City Government nangandam na sa taas nga panahon nga masinati ang grabing kainit nga panahon sa tuig 2023 hangtod na sa 2024 nga ang agrikultura mao'y grabing maapektuhan niini. Tungkol sa nasinati nga kainit sa panahon sa Metro Cebu sa nunot nga pagsulod sa summer season sa nasod og ang sitwasyon sa El Nino, mideklara na ang Cebu City Government nga naa na sa state of preparedness kiniisip sa pagpangandam sa epekto niini. Mipagawas og bagong executive order sa Cebu City Mayor Makilrama, diin iyang gimanduan ang mga nagkalalaing departamento sama sa Cebu City Agriculture Department Office, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, Department of Veterinary Medicine and Fisheries nga tutukan ang sitwasyon sa mga mag-uuma sa syudad. Nag-apod-apod ang City Agriculture Office og mga fertilizer ug igo nga tubig alang sa mga pananom sa bukid. Migahin usab og pundo ang syudad alang sa mga mag-uuma sama sa binhi nga utanon ug uban pa nga panghatag sa 28 ka barangay sa syudad. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Abril. Abril 3, gitinguha sa Cebu City Government ang katukuran sa 3 de Abril Park diha sa Dan 3 de Abril agig tibaan sa Battle of 3 de Abril. Kini mao'y kamanduan ni Cebu City Mayor Makilrama atol sa ika-125th nga paghandom sa Battle of 3 de Abril. Subay niini moumol si Rama og Special Task Force nga mao'y modumala sa katukuran na unya sa park. Pangaluhan kini ni Wilhelm Go usa ka negosyante nga mauunya ang moestablisar sa park nga duyog sa programa sa mayor nga barangayan na bayanihan og voluntarismo. Gawasab ni Go si San Nicolas Proper Barangay Kapitan Clifford Jude Ninyal kinsa mo'y gitahasan nga makig-alayon ngadto sa tag-iya sa Luna. Pasabot ni Rama nga ang katukuran sa maong park moang paghatag og higayon ngadto sa mga Sugboanon nga nakigbisog batok sa Kastila panahon sa gubat. Hinungdan nga buot niya kining hatagan og mabulahon nga paghandom ngadto kanila. Abril 10, unang quarter sa tuig 2023, miabot na ngadto sa 907 milyones ka pesos nga real property tax ang nakolekta sa syudad. Kitinguha nga makakolekta ang syudad og 1.2 bilyon na nga real property tax sulod lang sa usa ka tuig. Gikatakda ang RPT nga nakolekta nga kuhaan ug ipang-apod-apod sa 80 ka barangay ug mga special education fund. Abril 12, miulbo ang kasuko ni Cebu City Mayor Makilrama human nga makadawat og report nga gipangbadlong sa gwardiya sa Cebu Port Authority kon CPA ang mga sakop sa park and playgrounds nga namintal sa park nga nimutang sa Dan ML Quezon sa South Road Properties. Ang asawa sa mayor nga si Malu nga nakadawat og impormasyon na asanglit iyang gitahasan kini nga mopanindot sa public plaza sa dakbayan sa Sugbo. Dali nga mibiya sa iyang buhatan si Rama, giadto ang lugar nga nitabuan og hinabi niini ang mga gwardiya nga giingon na nga saba. Pasabot niya nga ang pagpamintal o pagpanindot sa park sa syudad, subay kini sa tinguha niya nga mamahimo nga Singapore like Cebu City ang dakbayan na pinaagi sa pag-revive sa mga cultural parks o mga plaza nga mamahimo nga luwas nga kasuyruyan. Hinungdan nga padayon ang ilang pagpanglimpyo sa tanan nga mga park, lagip na diha sa ML Quezon nga giklaro ni Rama nga iya kini sa syudad ug dili sa CPA. Labing unang maritime exhibit sa Visayas Region gihimo dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Nagmalampuson ang gipaygayon nga unang maritime exhibit sa Visayas ug Mindanao niadtong Abril 13 diha sa El Curso South Road Properties. Kinihuman nga moabot nga to sa kapinsay sinta ka mga maritime exhibitors ang mipakita sa mga produkto nga nasakop sa maritime industry lukop nasod. Ang tulo ka adlaw nga exhibit kini mao ang unang higayon nga gihatag ngadto sa maritime industry nga mibida sa ilang mga international ship products nga gihimo dinhi sa Sugbo nga gamiton sa mga international vessels o cruise ship. Samtang dako ang pagsalig sa Department of Tourism nga makatabang ang Maritime Expo dinhi sa Central Visayas sa natad sa turismo alang sa pagpakita sa lain-laing matang sa transportasyon alang sa pagbisita sa laing probinsya. Usa sa labing dakong sunog sa 2023 mao ang pagkasunog ang gipadayong gitrabaho nga Grand Residences Condominium sa Barangay Kasambagan, dakbayan sa Sugbo. Diin milana og siyam ka oras ang sunog gikan sa pinakataas nga andana sa condominium, hinungdan nga midesisyon ng Office of the Building Officials nga suspensohon ang construction niini. Personal sa mag-inspeksyon ni Cebu City Mayor Makilrama ang nasunog nga building. Abril 21,
Department of Veterinary Medicine and Fisheries nag-umol og interim animal disaster team alang sa mga hayop sa dakbayan nga nabiktima sa kalamidad, kini alang sa paghatag og post-treatment o pag-rescue alang sa mga hayop sa biktima sa sunog. Nakita sab niya nga tungod sa sunog, adunay mga hayop nga wala matagi og first aid treatment nga nasunog nga miresulta sa pagkamatay niini. Sama na lang sa usa ka ero og iring nga namatay sa sunog sa barangay Mabolo ug barangay Mambaling. Abril 24, redevelopment project sa 3 easement zone sa Bulacau River sa dakbayan sa Sugbo hingpit na nga nasugdan. Tumong sa mga proyekto mo ang pagbalik sa 8 ka mga dagkong sapa sa syudad nga deklarar nga patay na tungod sa taas nga kagaw nga makita sa tubig nga maapekto sa kalikupan ug panglawas sa publiko. Dako ang pagtuo sa syudad nga makahatag kini og tabang sa mga Sugboanon ilabi na gyud sa pagtubag sa problema sa kakuwang sa supply sa limpyo nga tubig sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD. Tungod niini adunay tukuron nga water treatment facility nga mamahimo nga maangkon og limpyo nga tubig nga dugang nga ipangapod-apod sa mga kabalayan. Ang maong proyekto nahimo pinaagi sa Private Public Partner Program kon PPP ni Cebu City Mayor Michael Rama. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Mayo. Mayo 4, gipapahawa sa Cebu City Government ang mga VR diha sa Barangay Camagayan, dakbayan sa Sugbo human nga gihulagway kini nga illegal ang pag-operate. Diin ang maong luna original nga gamiton sa housing program sa syudad. Gingon walay kontrata ug wala say dokumento nga mapakita ang mga operators sa paggamit sa maong luna isip terminal. Wala sab kini permit gikan sa kagamhanan sa syudad nga makita sa pagka-operasyonal sa maong VR terminal. Gingon adunay gibana-bana nga 230 ka mga units ang mo-parking sa terminal nga kolektahan og tag 200 pesos matag adlaw apan walay bisag piso ang napunta sa panudlanan sa syudad o sa barangay. Mayo 8, Talisay City Mayor Samsam Gulyas na hiubo sa Civil Service Commission human nga gitangtang sa Commission on Higher Education ang Talisay City College sa libre nga college tuition fee program sa gobyerno ug sa laing 5 ka mga state university sa Central Visayas. Matud niya nga gipatawag sila ni Cebu Governor Gwen Garcia ngadto sa Kapitolyo ang 5 ka mayor nga napiktahan sa dislisting issue. Uban sa mga kadagkuan sa CHED, nag-atubang sila ug ang mga mayor aron nga klaruhon ang pagkuwang sa requirements nga gikinahanglan. Dito na nila nasayran nga ang appointment sa university president lang ang ilang kulang bisan pa man nga dunay officer in charge nga gitudlo apan wala kini makab-ot sa qualification nga gipangayo og kinahanglan adunay doctor's degree. Tungod niini sa school year 2022-2023 wala mailisan ang syudad sa first semester nga free tuition program tungod kay na-disqualified ang Talisay City College sa maong gipangayo nga guidelines sa CHED. Apan tungod sa kalangay sa pagpaybalo sa CSC ngadto sa Talisay City Government, gitubag na lang kini sa syudad. Mayo 15, grand winner sa Sinulog 2023 nga Surigao, Omega de Salonera mao'y napili nga mananaog sa Daegu Power Festival sa South Korea. Nagmalampuson ang Sinulog 2023 Grand Winner Surigao Omega de Salonera sa pagkuha sa kampyonato ni atong Mayo 15 sa Daegu Power Festival nga gipegayon ngadto sa South Korea. Nipasundayag ang 30 ka mga naglain-laing festival gikan sa laing-laing nasod. Nakaangkon sab ang Kabkaban Festival sa Karkar ug bronze nga maoy official delegation sa Cebu Province sa maong festival. Una nang nakaangkon og kampyonato ang mga grand winners sa Sinulog kundi ini atong miaging tuig gideklarar nga kampyon ang lumadba sa kanon. Mayo 20, patay ang usa ka 52 anyos nga mag-uuma human nga maigo sa kilat ni atong Mayo 19 sa Barangay Banilad, dakbayan sa Sugbo. Gila ang biktima nga si Jesse Gabato, minyo og adunay siyam nga anak. Gingon na mahuway ang biktima uban ang iyang mga anak gikan nga nanguma sa bukid apan tungod sa grabing bunok sa uwan na mauli kay nabasa. Samtang nag-ilis ang biktima kalit lang nga migo ang kilat ngadto kang Gabato. Dali gisawayan og dala sa tambalanan si Gabato apan gideklarar kini nga dead on arrival.
Mga dagkong balita sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Hunyo. Hunyo 1, gibana-bana nga naa sa 80 ka mga job orders employee sa Emergency Operations Center kon EOC ang nawad-an og trabaho kini human nga gi-deactivate na sa Cebu City Emergency Operations Center. Ang maong kausaban gipahibalo ni Deputy Chief Implementor Councilor Joel Garganera human sa 3 ka tuig nga paggamit niini sa pakigbatok sa coronavirus sa syudad. Gawa sa 88 ka mga job order employees, ang uban nga mga regular nga kawani sa City Hall na temporaryo nga gidetail sa EOC gibalik na sab sa ilang tagsa-tagsa nga mga mother unit. Gipasabot ni Garganera nga ang pag-deactivate sa EOC kini human nga gilibkas na sa World Health Organization ang pandemya nga dala sa COVID-19. Ang EOC og NOAA complex na himong temporaryo nga shelter alang sa mga natapdan sa COVID-19 niadtong 2020. Hunyo 15, kusganon nga gihimakak sa mga namuyo sa karaang barangay hall ang pasangil nga gihimong boarding house ang lugar uman nga gibalhin ang buhatan diha sa Dan diha Cosalema. Matod sa mga namuyo sa karaang barangay hall, nagipagamit ni Kapitan Raquel Abila ang libre ang karaang barangay hall agig tabang sa mga namuyo nga gipapahawa sa ilang balay nga giabangan. Gani igo lang nga gibayaran sa mga namuyo ang tubig o kuryente sa edipisyo. Sagad sa mga namuyo sa barangay hall, mo ang gipapahawa sa administrasyon ni Cebu City Mayor Michael Rama nga namuyo sa VR Terminal. Hunyo 19, hingpit na nga miduso og rekomendasyon ang Cebu City Legal Office sa pagtangtang isip chairman sa Metropolitan Water District kang Attorney Joey Daluz ug pagpatangtang sa lain pang duha ka miyembro sa Board of Directors sa MCWD. Kini magibutyag na Attorney Jeron Castillo ug City Administrator Colin Rosel subay sa gipatumang investigasyon nga mando ni Cebu City Mayor Michael Rama. Pasabot ni Castillo ug Rosel nga ang maong lakang nga ilang gipatuman base sa rekomendasyon nga ilang dawat gikan sa Board of Directors sa MCWD kini subay usab sa orihinal nga reklamo sa MCWD Employees Union o Executive Board ngadto sa Office of the Ombudsman for the Visayas niadtong 2022 sa pagtangtang sa members of the board tungod sa kakuwang og wala pagtuman sa ilang mandato. Hinungdan nga miduso og position paper ang kausa sa mga kawani sa MCWD nga pagtangtang sa members of the board, lakip na niini si Miguel Pato, Jodelyn May Seno ug Attorney Daluz. Sa pagkakaroon giendorso na sa Office of the Mayor ngadto sa Local Water Utilities Administration kon LOA ang maong kausaban sa pagdumala sa chairmanship sa BOD sa MCWD. Hunyo 22, gitingwa karon ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ilakip sa Heritage Cultural Tourism ang mga karaang sementeryo sa syudad. Kini human gipigayon ang groundbreaking ceremony sa Doña Pepa Mausoleum nga nahimutang diha sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo nga pag-convert niini isip Heritage Park. Duang ni Rama nga subay sa iyang tinguha sa pagpreserbar sa kasaysayan sa Sugbo nga adunay dakong bahin sa kalambuan nga nakabot ang syudad. Hinungdan nga iya kining buhaton nga kasuruyan o malimpyuhan ang mausoleum nga iya sa pamilyang Osmeña. Hunyo 24, 5 ka job order employee sa Cebu City Hall ang gipangtaktak sa katungdanan human nga nagpositibo kini sa paggamit sa ginadiling drogas atol sa gipigayon nga drug test sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention COSAP. Matod sa Pangulo sa Market Operations Division Robert Barquilla nga nakadawat siya og impormasyon kalabot sa iyang mga tawo nga tigamitan og illegal nga drogas. Hinungdan nga midapit siya sa COSAP aron nga ipaubos og drug test ang tanan nga mga personnel sa MOD. Ang maong mga job order na destino sa nagkalanlaing merkado sa syudad. Dugang ni Barquilla human nga migawas ang resulta sa drug test sa iyang mga personnel may rekomendar dayon kini sa iyang pag-terminate sa kontrata sa 5 ka job order employee. Iyang giklaro nga dili niya buot nga pasagdaan ang bati nga binuhatan sa iyang mga personnel. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo ug Dakbayan sa Talisay sa buwan sa Hulyo. Gilusad atol sa State of the City Address ang bag-o nga Cebu City Hymn nga sugbuanon ako atol sa 11 State of the City Address ni Cebu City Mayor Michael Rama. Matod ni Rama nga among lyrics kinuha sa pulong ug sinulat sa amahan sa Dakbayan sa Sugbo nga si Don Vicente Rama. Tumong sa among kanta mo ang pagpasigarbo isip usa ka sugbuanon nga labing dato ilabi na gyud sa kultura, pagsalig sa Ginoo ug talento nga gilantaw sa kadaghanan.
Buot ni Rama nga ang pagkanta sa him sa dakbayan sa Sugbo uban niini ang garbo ug pagpaila isip usa ka Sugboanon. Hunyo 10, nagtingkagol sa presuhan sa Dalaget Police Station ang 36 anyos nga lalaki human gitigbas ang iyang kagulingong amahan sa sitio Kulti, Barangay Ubong, lungsod sa Dalaget. Gila ang biktima nga si Jose Hontiveros, 70 anyos samtang ang anak niini nga suspek gila nga si Jennifer Hontiveros. Nagpakitabang ang silingan og balay sa duha tungod kay kalitlang nga gitigbas ni Jennifer ang iyang kaugalingong amahan. Nasairan nga nagkalalis ang duha tungod kay nasuko ang suspek sa iyang amahan kay gipugos og painom og tambal ang biktima og gisugo sa pag-harvest og sibuyas ang suspek. Giingon tigamitan og ilegal nga drogas ang suspek tungod niini buot unta sa suspek nga patyon ang iyang amahan human nga makakita og sundang dayon gitigbas ang nawong niini. Gisi ang nawong og nahiwa ang kamot sa biktima agig pagsagang niini sa sundang nga gitigbas sa iyahang anak. Hulyo 12, gisaway karon sa social media human mikatap ang travel request gikan sa buhatan ni SK Federation President Jessica Rich kalabot sa pagbiyahe paingon sa Singapore uban ang halos kinatibuk-an nga staff sa SK Federation office. Gigon ni tambong sa usa ka cross-border learning session towards Singapore Lake Cebu City silang Rich uban ang iyang mga staff ug mga job order employees. Tumong matud pa sa mga official travel nilang Rich, mao pagkuha og dugang kaalam gikan mismo sa nasod sa Singapore nga mamahimo nga mabuhat sa syudad sa Sugbo subay sa tinguha ni Cebu City Mayor Michael Rama nga Singapore Lake Cebu City. Gani nakakuha og atensyon sa publiko mo ang gidaghanon sa motambong sa kalihukan nga kuhaon ang pundo gikan sa panudanan sa SK Federation account. Tungod niini gikagubtan sa mga netizen ang maong pagbiyahe abroad. Apan giklaro ni Cebu City Councilor Joy Pesguera, kinsa mausab ang majority floor leader sa konseho sa dakbayan sa Sugbo nga wala say nakitang problema niini ilabi na ang pagdala og daghan nga staff tungod kay magbase sa tambungan nga kalihukan ug magdepende usab ang ilang rule nga maoy kaabag ni Rich sa pagbiyahe. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Agosto. Agosto 2, personal nga mi courtesy call sa konseho sa dakbayan sa Sugbo ug kang Cebu City Mayor Michael Rama human nga malampuson ang pagdaog isip unang Filipino citizen nga nakaangkon og pwesto sa konseho sa City of Lynn. Siyang pagbisita pagbalik sa Sugbo, iyang gitinguha ang pag-implementar og pagbuo og pundo sa syudad alang sa mga programa og kalihukan alang sa mga LGBTQ community sa dakbayan sa Sugbo. Subay niini nakig-alayon siya sa buhatan ni Konsehal Joel Garganera kinsa kanhi iyang kapitan sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo ug suod nga higala. Agosto 7, formal na nga gideklarara sa Department of Education ang dakbayan sa Sugbo nga mosunod nga mohost sa Palarong Pambansa 2024. Kinuman nga nagmalampuson nga nalangkat sa Sugbo ang host bidding batok sa probinsya sa Antique ug Negros Occidental. Mainiton sab nga gidawat ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagkapili sa pag-host sa Palarong Pambansa sunod tuig nga maoy ika-30 ka tuig sukad sa katapusang pag-host niini. Atol sa culminating ceremony, gidawat ni Rama ang DepEd flag gikan mismo ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro alang sa official turnover uban si DepEd Secretary o Vice President Sara Duterte Carpio. Agosto 11, viral sa social media ang pagvideoke sa Cebu City Hall Satellite Office diin gipaimbestigahan kini ni Rama. Mimando karon si Cebu City Mayor Michael Rama ang pangulo sa Satellite Office sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa Barangay Guadalupe nga paimbestigahan ang pag-viral sa social media labot sa pagvideoke sa usa ka wani atol sa working hours. Tungod ni inibot ni Rama nga patubagon ang mga personal sa Satellite Office ug paimbestigahan ni Ayan Hasamal kinsa maoy nangulos sa mga satellite offices sa syudad. Base sa post sa usa ka Facebook page nga sagad sa mga kawani nga nadestino mao ang mga casual ug job order employees. Ang aligasyon nga trangkahan na lang nila ang pultahan sa satellite office aron nga walay kalit nga mosulod. Gimugatan ni Rama nga kung mapamatud-an nga gibuhat kini sa mga kawani, posible nga pasakaan niya og kaso ug ipatangtang sa serbisyo. Agosto 17, Pura Luca Vega gideklarar nga persona non grata sa dakbayan sa Sugbo kininunot sa iyang kontrobersyal nga performance nga ama namin. Miduso og resolusyon si Cebu City Councilor Pastor John Alcover ngadto sa konseho atol sa regular session. Kiniuman nga mi-viral ang usa ka performance ni Pura Luca Vega sa usa ka event kay gikanta ang ama namin nga dunay tempo nga upbeat mix.
Gulagway sab ni Alcover nga offensive ug walay respeto ang gibuhat ni Pura Luca Vega sa mga Katoliko. Agosto 23, Cebu City Mayor Michael Rama og lain pang tulo ka department head gipasakaan og sumbong sa kasong illegal use of public funds ug anti-graft of corruption practices ngadto sa Office of the Ombudsman Visayas. Laki pang gipasakaan og kaso mao si Cebu City Administrator Attorney Colin Rosel, Department of Public Services Head Rolando Ardosa ug Local School Board Head Christian Hasamal. Ami pasangat og reklamo ngadto sa Ombudsman ang kanhi kaalyado ug kanhi Cebu City Sports Center Manager Jundel Buntuyan. Base sa 13 kapahinang ang giduso ni Buntuyan ngadto sa Ombudsman, dinhi ang gireklamo ang mayor sa paggamit sa building giingon iya sa Metropolitan Cebu Water District kung MCWD ug gigamit nga walay kontrata isip City Hall Satellite Office. Gidugang pa sa ang reklamo nga matud pa gigamit ang pondo nga unta gamiton sa pag-ayo sa mga opisina ngadto sa pag-renovate sa karaang building sa Prince Warehouse Club. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo ug dakbayan sa Talisay sa buwan sa Septembre 22. Naningil na sa Cebu City Councilor Mary Ann Los Santos sa implementasyon sa Cebu City Ordinance 2409 kon rice conservation. Kiniuman nga iyang nabantayan nga dulan usa na kadekada na ang milabay sukad nga nahimong balaod sa syudad ang ordinansa nga nakapasar ug wala pa kini subling giimplementar ang half price ordinance nga malakip sa menu sa mga restaurant, karinderya ug lain-laing nga matang nga kan-anan. Himugatan sad niya ang 13% nga matag kaon, duha ka tablespoon na ang masayang matag kan-anan tungod kay sobra-sobra nga kaon ug ma-serve tungod kay walay half price sa menu. Dako kining epekto sa komunidad, ilabi na sa pagkakaroon, padayon ang pagsaka sa presyo sa bugas sa kamerkaduhan. September 25, Cebu City Councilor Ray Galon gitudlo isip bag-o nga chairman sa Traffic Management Board ni Cebu City Mayor Michael Rama. Natabo ang pag-anunsyo ni Rama atol sa flag raising ceremony human nga miduso og resignation sa posisyon si Attorney Rico Ray Francis Holganza. Matud ni Rama nga dako ang pagsalik ang Galon ilabi na ni atong 2013 nga nahimong executive director sa kanhi sitom ubos sa administrasyon ni Rama. Gawa sa pagpangulo sa sitom kaniadto gitudlo na sab nga assistant si Galon kaniadto nga kaabag ni Holganza. September 28, moabot nga to sa 1.8 milyones ang danyo sa sunog sa Villa Gonzalo 2, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Gingon nagsugod ang sunog sa panimalay ni Hazel Araneta nga kasamtangang gipuy-an ni Iris Ebrada nga nahimutang sa taas nga andana sa balay. Ikaw na lang sa paghakot sa mga kabtangan nga masalbar pa ang nabuhat sa mga biktima sa sunog ug naggilak tungod kay kalit ang pagkusog sa kayo. Base sa inisyal sa datos nga gihatag sa Cebu City Fire Department, moabot nga to sa 23 nga apektado sa sunog ug 18 niini ang totally burned ug 5 ang partially burned. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Sugbo sa buwan sa Oktubre. Oktubre 2, namiligro nga dili na unya makapil sa Sinulog Philippines sa Sugbo 2024 ang Sinulog 2023 Virtual Grand Champion nga Omega de Salonera Surigao del Norte kung mapabatud-an nga dunay kalapasan sa balaod subay sa nagpadayon nga Senate hearing sa giingon nga kulto sa Socorro Surigao del Norte. Sa gipigayon nga Senate hearing sa giingong grupo sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Bukas Grande Island, nagingon adunay nagkalain-laing kalapasan sa balaod sa human trafficking, kidnapping ug practicing child marriages sa giingon nga kulto. Matud ni Cebu City Mayor Michael Rama nga padayon niya kini nga imonitor ang desisyon sa Senado base sa mga aligasyon ngadto sa grupo. Nasairan nga ang Omega de Salonera gi-organize ni J. Renz Omas na ila nga Senior Aguila Kilitorio, usa ka self-proclaimed New Jesus nga nagdumala sa tibuok nga lumulupyo sa usa ka sityo nga dunay kapin 3,000 nga miyembro. Sa social media post sa Public Information Office sa Cebu City Government, diin gipasabot ni Rama nga kung dili pabor sa grupo ang desisyon sa Senate hearing, posible nga dili na usab kini dawaton nga mo-perform sa Sinulog 2024 ang Omega de Salonera. Oktubre 6, gimakak sa Cebu Port Authority ang pasangil sa Cebu City Government kalabot sa gingon aduna sila gitukod nga 20-story building diha sa South Road Properties. Kini magiklaro sa CPA pinaagi sa official statement niadtong Huwebes sa gabi nga gipaangkon sa syudad nga adunay nagpadayon nga katukuran sa building nga walay permit sa Office of the Building Official. Dugang pa niya nga wala sila kasamtangan nga giplano nga tukuron o ibutang dool sa vicinity sa kumpanya maritima. Bisan pa man nga adunay desisyon nga gipagawas ang korte nga iya sa CPA ang kumpanya maritima.
Oktubre 17, no-build zone ipatuman sa Cebu City Government sa kilid sa dalan nga nahimutang sa sitio Lower Busay, Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Kinisubay sa padayon nga paglihok sa yuta ug naghinay-hinay nga pagdahili sa bahin sa yuta ilawom sa National Highway sa Busay. Gani nalangay ang road repair project sa Department of Public Works and Highways tungod sa usa ka balay nga nahimutang sa kilid sa karsada. Subay ni ini nakig-alayon ang DPWH ngadto sa buhatan ni Councilor Jerry Guardo isip chairman sa Committee on Infrastructure aron nga masusi ang dapit. Uban sa Office of the Building Officials, Department of Engineering and Public Works ug DPWH ilang gisusi ang dapit. Gibutak ni Engineer Rosen Rivera sa ubungan nitong 2018 na gisugdan ang pagtukod sa balay ug niadtong 2020 miisyu sila og notisiya sa pagpahawa tungod sa kapeligro sa gipatungan sa ilang balay. Apan karon nga miisyu na sa pagbalik ang ubo ug pagdeklarar nga danger zone ug nirekomendar nga no build zone sa dapit. Oktubre 18, moabot nga to sa usa ka gatos ka bilyones ka pesos nga annual budget ang gidasyo ni Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa konseho alang sa 2024 annual budget. Ang maong pondo nga gigahinan sa syudad ang usa ka gatos ka bilyon ka pesos gidoble kini sa kasamtangan nga pondo nga 50 bilyon ka pesos karong tuiga. Pasabot na Attorney Jeron Castillo ang City Budget Officer sa syudad nga usa sa rason sa pagsaka sa pondo tungod sa pakigbatok sa climate change nga hinay-hinay nga nasinati sa syudad. Kini sama sa kalit nga pag-uwan nga makamugna og grabing pagbaha dayon sa kadalanan sa syudad. Oktubre 27, moabot nga to sa 18 ka mga parisan nga sama badyaw ang gipakasal sa Cebu City Government ug sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD pinaagi sa civil wedding sa Cebu City Hall. Ang maong selebrasyon gibuhat sa unang higayon subay sa pagtimaan sa Indigenous Peoples Month. Mismo si Cebu City Mayor Michael Rama maoy nangulo sa pagkasal sa sama badyaw nga mga namuyo sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Base sa datos sa DSWD-7 nga moabot ngadto sa 186 unta nga mga parisana nga mga badyaw nga nagpuyo lang ang ipakasal apan 18 lang niini ang nagmalampuson human sa padayon nga pag-assess sa mga dokumento nga inabagan sa Philippine Statistics Authority ug Local Civil Registrar. Ang maong pagkasal sa mga sama badyaw maoy highlight sa selebrasyon sa IP Month 2023. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo sa buwan sa Nobyembre. Nobyembre 2, gipatangtang sa Cebu City Government ang mga Blue Guards nga nagbantay sa City Hall human nga gi-terminate ang kontrata. Kinihuman nga wala gi-renew ang ilang kontrata tali sa gagamahanan sa syudad ang security agency. Matod na Attorney Colin Rosel, ang City Administrator sa Dakbayan sa Sugbo, nga niadtong Agosto pa lang mihatag na sila og notisiya ngadto sa security agency sa pag-terminate silang kontrata nga mohatag og seguridad sa City Hall. Tungod sa nagkalain-laing kalapasan sa security agency sa kontrata, diin gikinahanglan nga adunay hapsay o kalinaw nga ipatuman sa City Hall apan dunay hinuong kagubot nga nahitabo. Nobyembre 15, itinguha karon ni Cebu City Transportation Office ang pagsuspenso sa mga jeepney stops sa mga major roads sa Dakbayan sa Sugbo. Kinihuman nga maoy nakita nga problema nga makamugna sa trapiko sa kadalanan sa magpataka lang og paghunong sa mga pampublikong sakyanan. Subay niini gisugyot ni CCTO Executive Director Raquel RC sa Traffic Management Council Board kung TMC sa pagsuspenso sa mga loading and unloading signs ug ditoy muon ang pagkanaog sa mga pasahero sa mga gasoline stations. Nobyembre 23, upat ang patay sa natabong sunog sa kadlawon sa Sitio Upper Kapakula na Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Ilang mga biktima nga sila Angelo Bayaton, 10 anyos, Cyril Bayaton, 6 anyos, Cristina Bayaton, usa ka tuig ug Amari Zane Kaburnay, 11 kabuwan. Ang maong sunog milamoy og 7 ka panimalay, diin 5 niini hingpit nga naugdaw samtang 2 ang partially born. Dali nga misusi si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa fire incident ug ilang nabantayan nga usa nga rason nga nakaingon nga natrap ang mga bata tungod sa birha o iron grills sa bintana. Hinungdan nga wala dayon makagawas ang mga bata. Ipasalig si Garcia nga siya maoy moabag sa bayranan sa ospital sa mga nangaangol og mohatag ang syudad og financial assistance lakip na sa construction materials nga naigo sa sunog. Nobyembre 26, giingon nagpailang ahente sa National Bureau of Investigation ang nanuli sa usa ka pawn shop sa Barangay Kalubihan, Dakbayan sa Sugbo.
Nakuha sa CCTV footage ang pagsulod sa upat ka tawo sa Oro Sugbo pawn shop dala ang high-power firearms. Din ang duha nagsilbing lookout samtang ang laing duha anaa sa sulod nga mao'y nanguha sa alahas. Sa gipegayon nga subsob nga investigasyon sa kapulisan sa Police Regional Office 7, gingon giimbitahan sa kapulisan ang gituuang person of interest nga nasubay nila ngadto sa Barangay Labugo na Dakbayan sa Mandaue. Tungod sa maong pagpanulis, giumol sa PRO 7 ang Upland Dragnet Operation na batok sa pagpangita sa mga suspitsado. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Sugbo sa buwan sa Disyembre 13, bisan pa man sa pagsaway o rekomendasyon ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga ibalik sa Cebu City Sports Center ang sinulog 2024, si Cebu City Mayor Michael Rama hugot nga iyang gibarugan ngadto didto sa South Road Properties ang sinulog ground showdown. Masaligon ang mayor nga tungod sa iyang dakong pagsalig ni Senyor Santo Niño nga luwas og hapsay ang sinulog sunod tuig. Gibutyag sab niya nga niadtong Agosto pa lang ning tuiga gisugdan na ang pagtrabaho sa venue didto sa SRP. Nagmalaumon siya nga mamahimong magdamalampuson gihapon kini sa pagpaygayon gihapon diha sa ground sa City de Mari. Disyembre 15, nagmalambusong gihapon isip presidente sa Liga ng Barangay si Kasambagan Franklin Ong atol sa ipigayon nga eleksyon sa pagdumala sa Liga ng Barangay Cebu Chapter. Si Ong kinsa nakakuha og 17 ka votes gikan sa 80 ka barangay kapitan ug 2 ka votes alang sab kang Dr. Esther Concha ang kapitan sa Barangay Calamba. Napili isip Vice President sa Liga ng Barangay si Kalununsan Barangay Kapitan Carlito Sinesa. Auditor mao si Barangay San Antonio Kapitan Daido Stephen Acibidi Jr. Samtang napili isip miyembro sa Board of Directors silang Buhisan Kapitan Grimar Barete, Barangay Cambinoco Trinad Lauron, Barangay Pitos Nilo Tariman, Barangay Poblasyon Pardo Nanilo Lim, Barangay Budlaan ni Risa Antolihaw, Barangay Guadalupe Apol Rose Enrique, Barangay Kinasangan Susan Enriquez, Barangay Kalubihan Rex Milan, ug Tipadilla Kapitan Irene Nadal. Disyembre 18, wala gikalipay ni Cebu City Mayor Michael Rama ang pagpaubos ngadto sa 20,000 ka pesos nga Christmas bonus nga madawat sa mga kawani sa Dakbayan sa Sugbo. Sa wala pa mularga si Mayor Rama paingon sa nasod sa Australia, iyang gisaad sa mga kawani sa Cebu City Hall nga makadawat og 35,000 ka pesos ang tanan nga trabahante. Una nang gipasabot ni Konsehal Noel Wenceslao ang chairman sa Committee on Budget and Finance sa Konseho nga nauyunan sa mayoriya sa Cebu City Council nga parehason ang pagpanghatag sa bonus sa kawani sa City Hall nga 20,000 ka pesos nga gihatag nga bonus sa mga kawani sa gobyerno ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Buot sa mayor nga mopaygayon og special session ang City Council aron nga matuki og mausab ang desisyon sa konseho. Alang sa Sairi 47 year-end 2023 report, kini si Shariza May Uy, CCTN News. Sa silingang Dakbayan sa Lapu-Lapu, mga dagkong infrastructure projects sa city government ang gisugdan karong tuiga sama sa pagtuon og pag-inspeksyon sa tukuran sa ikaupat nga taytayan nga magdugtong sa Dakbayan ug sa Mandaue City. Girespondihan usab sa kapulisan ng pipila ka mga insidente sa pagpangidnap sa upat ka mga kabatan-unan ug nabulabog ang Dakbayan sa dakong sunog sa Barangay Pusok 13 kaadlaw sa dili pa ang Pasko. Kini og daghan pang mga panghitabo sa Lapu-Lapu City ug Cordova nga atong balikan sa year-end report ni Crystal Joy Pelerca. Mga dagkong balita sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordova niadtong buwan sa Enero. Enero 3, gilusad ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang gera kontra basura ug vandalismo. Ang mayor miumol og team alang niini nga naglangkob sa Sendro, CAFO, Solid Waste, Clean and Green, CSWDO, BMO, PNP, DFP, CTMS, DRRMO ug clearing team. Gawa sa pagpanglimpyo, ang mao nga timo edukar usab sa publiko kabahin sa pagsegregate sa basura. Ingon man ang pagtapot og tarpaulin alang sa schedule sa garbage collection. Gawas niini, lakip nga ilang bantayan mao kadtong mga tawo nga maghugaw-hugaw pinaagi sa pagbandal sa mga bongbong ug mga mural paintings. Enero 18, kumpiyansa ra ang hepe sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu kalabot sa gihimong investigasyon sa DILG human sa ilang pagsumiter og voluntary resignation. Una niini,
Si DILG Secretary Benjamin nanawagan ngadto sa mga dagkong opisyal sa PNP human siya nagtuo nga dunay uban kanila ang nalambigit sa ginadiling drogas. Suma pa ni Police Colonel Elmer Lim, hepe sa Lapu-Lapu City Police Office, nga nakasabot siya sa katuyuan sa ahensya kalabot niini. Hinungdan nga lakip siya sa mga dagkong opisyal sa PNP ang daling miduso og voluntary resignation. Enero 23, gipahibalo sa Cordova LGU nga ipatuman sa Pebrero ang pagban sa paggamit og single-use plastic. Kini mao'y gitug-an ni Vice Mayor Victor Boyet Tago kaganihang buntag ato sa flag raising ceremony sa lungsod. Matod ni Tago nga kini human na permahan na nila sa konseho ang implementing rules and regulations sa maong ordinansa. Iyang giduga nga gituyo ang pagpatuman niini aron sa pagkontrol sa mga plastik nga basura. Mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordova sa buwan sa Pebrero. Pebrero 2, nakuhaan og sobra 17 ka kilo sa gituohang shabu ang usa ka African national sa Mactan Cebu International Airport. Ang suspect giilanga sa Pietro Alico, 58 anyos, 15 igo lang untang mobakasyon dinhi sa Subo. Pinaagi sa panagtambayayong sa PDEA 7, Bureau of Customs, PNP, MCIAA, Bureau of Immigration ug NBI 7, nakuha gikan sa iyang duha ka maleta ang maong mga shabu nga gibana-bana mo balor og 120 million pesos. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang nidaig hinuon sa malampuson nga operasyon sa interagency nga miresulta sa pagkasignit sa maong langyaw. Pebrero 6, nahugno ang canopy sa usa ka food park nga nahimutang sa sitio Bagong Bayan 2, Barangay Maribago, syudad sa Lapu-Lapu. Ang pagkahugno sa canopy sa Mactan Lifestyle Park miresulta kini sa pagkaangol sa sobra sa napo ka mga tawo. Si Maribago Barangay Councilor Arvin Fiel Abing, kinsa nitambong sa grand opening, nipasabot nga nahugno ang canopy human napundo ang tubig sa atop gumikan sa kusog nga uwan. Ang konsehal nakaangkon og samad sa iyang kamot ug piang sa iyang tiil human nga nadatugan kini sa puthaw sa nahugno nga canopy. Pebrero 23, gihangop sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu ang pagtanyag og ganti ni Mayor Junard Ahongchan ngadto sa mga tawo nga makadakop o makatudlo ni adtong mga nalambigit sa vandalismo sa Barangay Buaya sa maong syudad. Sumapa ni Police Colonel Elmer Lim, hepe sa Lapu-Lapu City Police Office, nga dako kini og ikatabang aron sa dali nga pagsulbad sa mga krimen ug aron sa pagpitol sa mga tawo nga mobuhat niini. Kahinumduman nga si Chan nitanyag og 30,000 pesos nga ganti sa mga tawo nga makadakop ni adtong mga maghugaw-hugaw o magbandal ug 10,000 pesos alang sa makahatag og impormasyon kabahin niini. Gidugang ni Lim nga pinaagi niini mamahimong aktibo ang katawhan sa pagpartisipar og aron magpakabana usab batok ni adtong mga tawo nga maghugaw-hugaw o magbandal. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordova sa buwan sa Marso. Marso 3, limpyo na og mahimo ng kaliguan ang kadagatan sa Barangay Katarman ug poblasyon sa lungsod sa Cordova. Kini mao'y gipahibaw ni Konsehal Lemuel Pogoy, chairman sa Committee on Environment sa Konseho sa lungsod. Sa labing uwahing water sampling nga gihimo sa Environmental Management Bureau, anaan na lang sa 100 mpn per 100 ml ang fecal coliform level sa maong kadagatan nga maisip nga anaan na sa allowable level. Una nang gibasol ang pagkahugaw sa kadagatan sa dapit tungod sa presensya sa mga floating cottages nga gipademolish na sab sa Cebu Provincial Government. Marso 10, laing 681 ka mga trabahante sa Mactan Export Processing Zone sa syudad sa Lapu-Lapu ang nataktak na sab sa ilang trabaho. Kini mao'y gipahibaw ni Kim Francisco, pangu sa Public Employment Service Office sa maong syudad. Ang maong mga trabahante nagtrabaho sa usa ka kumpanya nga nalambigit sa garments industry, diin kini na ang ikaduhang higayon karong tuiga nga nipatuman sila og retrenchment. Ang kagamhanan sa syudad pinaagi sa Department of Social Welfare and Development Office ni apud-apud og financial assistance sa maong mga trabahante, pinaagi sa ilang assistance to individuals in crisis situation program. Marso 15, gikonsiderar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga dili i-appeal sa pagban ang mga baboy ug pork products gikan sa lalawigan sa Negros Occidental. Una niini, ang gobernador sa Negros Occidental ang nipadala og suwat ngadto kang Cebu Governor Gwendolyn Garcia nga dili sila i-appeal sa ban. Kahinumduman nga una nang niluwat og executive order ang mayor nga nagban sa pagsud sa mga baboy ug pork products gikan sa Karkar ug Negros Island. Kini human nakatala og kaso sa African swine fever ang syudad sa Karkar sa baboy nga gikan sa Negros Oriental. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordova ni adtong buwan sa Abril.
Abril 21, gisugda na sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang pagtrabaho sa Pakpakan Collinwood Diversion Road sa Barangay Basak. Gihimo usab ang clearing sa maong dapit, lakip ang pagdemolish sa mga panimalay nga maagian sa tukuron nga karsada. Suma ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga ang maong diversion road dako og matabang aron sa pagpaluag sa dagan sa trapiko sa Barangay Basak. Ang Pakpakan Collinwood Diversion Road paagian kini sa mga sakyanan nga molahos sa Barangay Agus ug Basak. Abril 27, nagmalampuson og malinawon ang kasaulugan sa kadaugan sa Mactan, diin gisugdan sa usa ka flag raising og wreath laying ceremony. Highlight sa kalihukan mao ang reenactment sa Battle of Mactan kung ang sangka tali nilang Dato Lapu-Lapu og Ferdinand Magellan. Si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nagkanayon nga ang kadaugan ni Lapu-Lapu mao sinugdanan sa malambuon nga kasaysayan sa Pilipinas ug nipakita sa kaisog sa mga Pilipino batok sa mga mananakop. Sama ni Lapu-Lapu, suma ni Chan nga ang mga upunganon nipakita usab sa ilang kaisog human sa mga hagit nga giatubang sa syudad sa COVID-19 pandemic ug bagyong Odette. Samtang si Department of Tourism Secretary Cristina Fresco ang nipasalamat sa mayor ug sa ubang opisyal sa syudad tungod sa pag-amuma sa kasaysayan ni Dato Lapu-Lapu, pinaagi sa kanunay nga pagpasiugda sa kadaugan sa Mactan. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani at tungbuhan sa Mayo. Mayo 11, girilibuhan na kadtong mga pulis nga hubog nga nagsamok-samok sa usa ka religious activity sa Lapu-Lapu City Sports Complex. Kini mao gitug-an ni Police Colonel Elmer Lim, hepe sa Lapu-Lapu City Police Office. Ang maong pulis nga giila si Police Senior Master Sergeant Manfred Maarat, kinsa na-assign sa Quality Service Lane sa LCPO. Si Maarat, una nang gipasakahan og kasong slight physical injury, human kini nanumbag sa usa sa mga mitambong sa maong religious activity. Giangkon hinuon ni Lim nga dunay problema si Maarat sa iyang pag-inom ug ilim nung makahubog. Diin iya kining gihulagway nga usa ka alcohol dependent. Mayo 19, nakatala na ang kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug duha ka mga tawo nga namatay gumikan sa heat stroke ni ining buwana. Kini mao gitug-an ni Nigel Banasya, panguho sa Disaster Risk Reduction and Management Office, diin ang maong mga namatay pulos mga langyaw. Suma ni Banasya nga ang maong mga langyaw namatay tungod sa cardiac arrest nga na-trigger gumikan sa init nga panahon. Gawas ni ini, nakatala usab ang DRRMO ug mga upunganon nga nakasinati usab og heat stroke. Subay ni ini, si Banasya ang nihimo na og mga lakang aron maminusan ang epekto sa init nga panahon. Mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Hunyo. Hunyo 1, gipasakahan og kasong grave coercion og disobedience sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu ang 5 ka mga individual sa Barangay Punta Inganyo. Kini human nila gibabagan ang usa ka internet installation project sa Barangay Punta Inganyo. Ang mga dinakpan, giila nga silang Rodolfo Pagobo, Jemar Pagobo, Moises Mahusay, Roland Pagobo ug Sofrenia Pagobo. Diin sila gipasakahan og kaso pagkaugma. Mato di Police Colonel Elmer Lim, hepe sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gibabagan o gipahunong sa mga suspect ang proyekto sa Eastern Telecommunications Philippines Incorporation. Kini human sila nangangkon nga sila'y mao'y tag-iya sa lote nga giagian sa kable sa internet sa maong kumpanya. Hunyo 19, misaka ang gidaghanon sa kaso sa pagpanglugo sa syudad sa Lapu-Lapu. Kini mao'y gitug-an ni Police Captain Rowena Peñaflor, hepe sa Women's and Child Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police Office. Iyang gitug-an nga mikabat na sa napu kakaso sa pagpanglugos ang ilang natala karong tuiga. Matudiya nga sagad sa mga biktima sa pagpanglugos, mga batanon, diin ang mga suspect ilaharang kaila o kahasakop sa ilang pamilya. Hunyo 20, na rescue pinaagi sa tabang sa Public Employment Service Office sa syudad sa Lapu-Lapu ang usa ka upunganon nga domestic helper sa nasud nga Kuwait. Sa miaging buwan, una nang nangayo og tabang ngadto sa Peso Office ang anak sa OFW, human nga giingong gimaltrato kini sa iyang amo. Suma ni Kim Francisco, pangu sa Peso Lapu-Lapu City, nga napo kabuwan nang nagtrabaho isip domestic helper ang maong upunganon sa Kuwait. Diin kalbaryo ang nasinati ini sa kamot sa iyang amo. Dako hinuon ang pasalamat ni Francisco ngadto sa agency niini, human nga dali kining nakig-coordinate ngadto kaniya aron paspas ang pag-uli sa maong Pinay dinhi sa Pilipinas. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Hulyo. Hulyo 5, gitaho ni Mayor Junard Ahongchan ang mga nahimo niini sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sama na lang sa road projects nga naninguhang maminusan pa ang dagan sa trapiko. Apil sa gihingos ganiya mao ang pagpatukod sa ikaupat nga taytayan nga nagsumpay sa Mandawi City paingon sa Barangay Ibo sa Mactan Island.
Hulyo 16, abli na ang Bantayan Bay sa lungsod sa Cordova ngadto sa mga gustong mulangoy. Kini human nga nakita sa Environment Management Bureau nga luwas ng kaliguan ang maong dagat, diin anaa sa luwas nga coliform level. Pipila ka mga lagda ang gipatuman aron luwas pang kaliguan ang maong dagat, sama lang sa pagpanghipo sa mga basura, maintenance og ecological fee ug oras sa pagpangaligo. Gani gihimuan na kini og ordinansa sa ilang lungsod alang sa striktong pagpatuman. Hulyo 20, moabot sa 4,000 ka mga empleyado sa Mactan Export Processing Zone ang nawagtangan og trabaho. Naglangkob kini sa mga trabahanteng nanarbaho sa duha ka garment factory, diin nanira sila ni ining panahona. Nasayran nga adunay problema sa pag-supply sa clothing materials, maong nihinay ang pipila ka matang sa mga sinina. Matod ni Dolly 7 Director Lilian Esteliore nga ilang gitabangan ang mga apektadong trabahante sama lang sa pagpanghatag og igong compensation og laing kahigayunan sa pagtrabaho. Mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Agosto. Agosto 1, gisusi sa kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu kalabot sa giingong suway nga pagdagit sa upat ka mga menor de edad. Matod sa hepeng si Police Colonel Elmer Lim nga givalidate nila ang maong nahitabo. Diin nangita sila og mga ebidensya aron sa pag-ila sa mga sospek ug sa pagpahamtang og tukbang kaso batok niini. Subay niini si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang nanawagan usab sa mga kabataan nga likayan nga magpahaylo aron dili sila mabiktima sa maong modus. Agosto 4, laing insidente sa pagpanagip ang natala sa Pusok Police Station sa syudad sa Lapu-Lapu. Suma pa ni Police Major Dexter Basirgo, hepe sa Pusok Police Station, nga ang biktima usa ka 19 anyos nga babae, insag gidagit sa Sitio Matumbo, Barangay Pusok. Pasingil sa biktima nga usa ka babay ang niduol kaniya ug nangutana kung nakailabas siya sa picture nga gihupta niini. Apan giingong kalit lang nga nikuha og panyo ang maong babay nga gitabon sa iyang baba og ilong ug kalit siyang nakuyapan. Dugang ni Basirgo, giingong gisud sa van ang biktima. Agosto 30, naghinaot si Lapu-Lapu City Lone District Representative Cindy Kinchan nga dili na masubli ang nahitabo nga suway nga pagdagit ni adtong upat ka mga batan-on. Ang upat gisaaran nga himuong model sa usa ka milk tea brand apan gidala sa usa ka apartment sa Barangay Bangkal. Ang mga batan-on pugos nga gipasud sa kwarto apan maayo na lang kay sila nanukol og nakaikyas. Suma ni Chan nga dili siya mosugot nga duna pay ingon ani nga mahitabo. Hinungdan nga iyang giawhag ang mga batan-on nga dili magpahaylo, hilabi na kung wa sila makaila sa tawo nga ilang gikasturya. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Setyembre 19, nanawagan si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ngadto sa kontraktor sa gitukod nga drainage sa Basak Masulog nga paspasan ang pagtrabaho sa maong proyekto. Kini human na sinati ang kahuot sa dagan sa trapiko sa dapit. Awhag ni Chan sa kontraktor nga padaghanon sa kontraktor ang mga kawani niini panahon sa kagabion tungod kay minos ang sakyanan nga moagi ug dili sab init ang pagtrabaho niini. Masayran nga ang first grandeur maoy kontraktor sa proyekto. Sa susamang adlaw, kritikal ang kahimtang sa usa ka piniriso nga trustee sa Lapu-Lapu City Jail, human siya dunggaba sa iyang kauban nga piniriso. Ang biktima giila nga si Dennis Dumail, hingkod ang panuigon og 8 ka tuig na nga napriso sa maong prisuhan. Nasayran nga samtang nag-abli sa gate ang biktima ni adtong adlaw nga Lunes, kalit lang ni hasmag ang laing piniriso nga si Darwin Tiro ug dunggab kang Dumail. Suma ni Jail Officer 1 Dennis Balabat nga ang biktima nag-atubang og kasong rape samtang ang suspect nag-atubang og kasong theft and robbery ug may kalambigitan sa ginadiling drogas. Setyembre 27, na-rescue sa barangay ang usa ka 13 anyos nga dalagita, human siya giingong gipuli-pulihan og lugos sa duha ka lalaki sa barangay Paho. Matud ni Paho Barangay Captain Lindel Bolyos nga ang biktima niuban kagahapon sa iyang mga amiga didto sa barangay Mactan aron manglaag. Apan gitawagan sa iyang amiga ang mga suspect og kalit lang siyang gibiyaan niini. Suma ni Bulos nga gidala sa mga suspect ang biktima sa ilang panimalay sa barangay Paho, diin sila nag-inom og ilim ng makahubog. Nibalibad unta ang biktima sa pag-inom, apan gipugos siya sa mga suspect. Sa dihang nahubog na ang biktima, giingong didto na siya gipuli-pulihan og lugos sa mga suspect. Mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Oktubre 4, nag-emergency landing sa Mactan Cebu International Airport ang usa ka Cessna plane sa Philippine Air Force, human nga nakasinati kini og engine problem. Kini mo gitug-an ni Lieutenant Colonel Israel Galoro,
Spokesperson sa Visayas Command, diin ang Cessna C-28B aircraft ang nag-emergency landing. Human ni kayo ang makina ni ini. Luwas rahinon ang piloto ug crew sa naasoy nga eroplano. Dali usab nga gipaubos sa technical inspection ang eroplano. Human kini nakuha gikan sa runway sa tugpahanan. Subay niini, mikabat sa 17 ka mga international ug domestic flights sa airport ang nadelay gumikan sa insidente. Oktubre 12, nangayo og tabang si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong-Chan ngadto kang Governor Gwendolyn Garcia sa pagpangita og solusyon sa iyang giulagway nga minor setback nga nasinati sa ipatumang Lapu-Lapu Expressway project. Ato sa ilang meeting, gitug-ana ni Chan si Garcia nga dunay section sa LLEX alignment ang moigo sa portion sa service road paingon sa airport nga ubos sa maintenance sa Mactan Cebu International Airport Authority. Si Garcia, kinsa miyembro sa MCIAA board, ang misaad sa pagtuki iniini ngadto sa ilang sunod nga board meeting. Ang LLEX usa ka skyway project nga mobalor sa 24.8 billion nga ipatuman ubos sa private-public partnership tali sa LX Corporation ug sa city government. Mga nagunang balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordovani adtong buwan sa Nobyembre. Nobyembre 9, nagsugod na sa monitoring ang kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu sa mga manghimuay ug pabuto didto sa Barangay Babag. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga base sa ilang record, tulo lang ka mga manufacturer sa pabuto ang naisyuhan og permit sa syudad sa Lapu-Lapu. Apan dili malikayan nga dunay uban nga mogama og pabuto bisan og wala sila'y permit. Hilabi na ni adtong uban nga ang pagama lang og pabuto ang nahimong panginabuhian. Gidugang ni Torres nga lakip nga ilang susihon ang dapit kung diin gi-manufacture ang pabuto. Diin kinahanglan nga layo kini sa mga panimalay, dunay giandam nga tubig aron magamit og galing dunay disgrasya. Samtang kinahanglan nga duna kuno ni no smoking nga sign aron kalikayan ang emerhensiya. Nobyembre 21, ang pagpangayo og pasalamat sa labang makagagahom human makalingkawas sa mga hagit sama sa COVID-19 ug bagyong Odette. Kini maoy unod sa wali ni Cebu Archbishop Jose Palma ato sa Pontifical Mass niini sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Suma ni Palma nga angay magpasalamat ang katawhan human makabangon sa maong katalagman. Nasairan nga ang kapistahan sa Birhen sa Regla karong tuiga nagtangag og temang Maria kauban sa paglawig sa BEC sa sinodohanong simbahan. Suma ni Palma nga ang labing bilinhon sa panaw o paglawig sa kinabuhi sa tao mao ang pag-abot sa langit. Kini gumikan kay buot sa Birheng Maria nga matagamtaman usab sa katawhan ang kalipay nga iyang natilawan sa langit. Disyembre 1, hingpit nga gitinguha ni Lapu-Lapu Mayor Junard Ahong-Chan nga matabangan ang mga residente sa isla sa Olango aron makapalit og barato nga bugas. Kini pinaagi sa programang kadiwa ng Pangulo kung diin mahimong makapalit ang mga residente og bugas sa ubos nga presyo. Gikan sa tag 25 nga presyo, gipangitaan sa mayor nga mahimo kining tag 20 pesos na lang. Personal nga gisuta sa mayor ang isla sa presyo sa bugas ug didto niya na kumpirma nga moabot lapas sa 60 pesos ang kilo sa bugas. Disyembre 8, gatusan kapindikan sa nagkalaing-laing syudad ug lungsod sa probinsya sa Subo ang nisalmot sa Overseas Job Fair sa Robinsons Galleria. Kini ang pinakaunang job fair nga gipasiugdan sa Department of Migrant Workers kun DMW pinaagi sa tabang sa Peso Lapu-Lapu ug United Filipino Global. Matud pa ni Kim Francisco, ang manager sa Peso Lapu-Lapu, usa kini kanindot nga oportunidad sa mga nawad-an og trabaho ug sa mga nangandoy makatrabaho sa laing nasod. Disyembre 13, alauna 31 sa dihang nakadawat og alarma ang Lapu-Lapu Bureau of Fire Protection nga dunay sunog sa Barangay Pusok kagahapong adlaw. Apan tungod sa kasikit sa mga balay, naglisod sa pagresponde ang mga kabombiruan. Dugangan pa sa direksyon sa hangin, hinungdan nga mas paspas ang paggatag sa kayo. Sa maong sunog, nawadan og panimalay ang 1,096 ka pamilya o 4,417 ka mga individual. Dili lang ang mga gama sa light materials nga mga panimalay ang nakaon sa sunog, apan lakip na usab ang mga concrete o semi-concrete. Sa among pakiginabi sa Chief Investigator, wala pay detalye sa hinungdan sa maong sunog ug padayon paghihapon ang BFP sa pagtan-aw sa lain-laing anggulo. Alang sa SAIRI 47 2023 Year-End Report, Crystal Joy Filerca, CCTN News. Natala sa dakbayan sa Mandawi ang pipila ka mga dagkong insidente sa tuig 2023 sama na lang sa kaso sa pagpangkidnap sa 8 anyos nga half Filipino, half Korean nga batang babay sa barangay Bakilid. Patay usab ang 5 anyos nga batang babay
human mahulog sa kanal samtang nagkuha sa tsinilas sa iyang igsuon sa barangay Hagubiao og laing 31 anyos nga call center agent nga babae ang namatay sa pagkaaksidente sa modern jeepney sa barangay Basak sa maong syudad. Atong balikan ang mga dagko mga panghitabo sa Mandawi City ug lungsod sa Konsolasyon sa year-end report ni Mary Rose Sagarino. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Mandawi sud sa 12 ka buwan sa tuig 2023. Enero 4, naangol ang tulo ka igsuong babae ug usa ka bayaw human gipang tigba sa ilang igsuong lalaki nga usa ka seaman. Sa investigasyon sa Upaw Police Station, ang suspect ug mga biktima may bisita sa ilang ginikanan dito sa sitio Tamarind sa Barangay Umapad. Nagkalalis ang suspect og maguwang niini nga babay. Diin kalit nga mikuha og hinagiban ang suspect og gitigbas iyang maguwang. Muuwang unta ang ubang mga igsuon apan giapil sa pagpangtigbas nga ni resulta sa ilang pagkaangol. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Pebrero. Pebrero 16, ipahigayon ang groundbreaking sa 165 milyones nga 8-story annex building sa Eversley Child Sanitarium General Hospital sa Barangay Hagubiao. Ang building ang extension sa building sa ospital. Kini gilauman nga mahimong partially operational sa iyong bahin sa tuig 2024. Kini giingong makaserbisyo sa mas daghang pasyente sa Mandawi City o gamihan ang bahin sa Sugbo diin moabot sa 200 ngadto 500 ka beds ang kapasidad. Pebrero 17, patay ang 3 anyos nga bata human malatay sa usa ka truck sa iskina sa Zone Repolyo duol sa Vamos Gym sa Barangay Paknaan. Ang 3 anyos nga bata kuyog sa iyang 7 anyos nga maguwang. Padung-unta sila sa panimay sa ilang amahan sa 6.5 relocation site sa maong barangay. Samtang sila naghinay-hinay og labang sa karsada, ang truck nga anaa sa ilang kiliran ang ni right turn. Hinungdan nga naigo ang duha ka bata. Hinuon na kaluwas ra ang maguwang. Ang 3 anyos nga bata nadapa sa tambalanan. Apan namatay pipila ka oras ang ninglabay. Ang ilang inahan nagtrabaho ni atong higayuna. Gipili na lang usab nilang makigsettle sa driver sa truck. Pebrero 24, patay ang duha ka babay samtang kritikal ang kahimtang sa driver sa big bike nga nalambigit sa aksidente sa ES Fortuna Street sa Barangay Banilad. Si Police Staff Sergeant John Philip Puñoz, investigador sa Traffic Enforcement Unit sa Mandawi City Police Office ni ingon nga ang biktima nga usa ka call center agent ang padong naunta uli sa iyang boarding house samtang ang driver og ang backride niini gikan sa Barangay Subang Dako sa dihang nahitabo ang insidente. Mga dagkong balita sa dakbayan sa Mandawi sa buwan sa Marso. Marso 9, temporaryong giban sa syudad sa Mandawi ang pagtransport sa baboy o ubang mga pork products gikan sa mga lugar sa probinsya sa Sugbo nga nataptan sa African swine fever. Si Mayor Jonas Cortez ni pagawas og executive order nga nagdili sa baboy og pork products gikan sa red o infected zone og pink buffer zone sa probinsya. Hinuon ang mga lokalidad nga dili isakop sa red zone o pink zone ang gitugtan sa pagtransport apan kinahanglang makapresentar sa kinahanglang dokumento sama sa veterinary health certificate. Marso 31, nipatuman og rerouting sa pipila ka mga karsada sa dakbayan ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team tungod sa naguba nga skywalk sa bahin MC Briones Street sa Barangay Magikay. Ang road closure gisugdan sa iskina sa UN Avenue o MC Briones Street dool sa Pacific Mall hangtod na sa iskina sa GO1 Street. Sa CCTV footage nakita nga usa ka RAF van ang nakadasmag sa skywalk. Hinungdan nga naguba kini. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Abril. Abril 3, hingpit nang natangtang ang skywalk na naguba sa bahin sa MC Briones Street. Abril 12, nasabutan ato sa meeting sa Konseho og DPWH nga magbutang sa ubang skywalk og signages. Nagpahibaw sa gitas-on niini aron malikayan sa mga nagpataas sa ilang mga sakyanan aron dili masangit. Ang mga karaang skywalk adunay gitas-on nga 4.2 meters samtang ang mga natukod sugod ni atong tuig 2016 aron gitas-on nga 5.33 meters. Abril 10, niulbo ang sunog sa City Oril, Barangay Banilad. 47 ka panimay ang naugdaw ug laing 3 ka panimay ang nakaangkon og kadaot. Mukabat sa 700,000 pesos ang gibiling danyo sa sunog. Base sa datos sa Public Information Office, 349 ka mga individual ang naapektaran sa sunog. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Mayo. Mayo 16, nagpakitabang ang usa ka 17 anyos nga batang lalaki sa Barangay Tabok. Human sila giingong gibiyaan sa ilang inahan. Si Daven mauna ang nagatiman sa iyang 5 anyos nga igsuong babay ug usa ka tuig nga igsuong lalaki. Ang ilang amahan na preso sukad ni atong tuig 2021 tungod sa illegal nga drogas.
Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Hunyo. Hunyo 8, nakatrabaho na si Daven Isip Office Aide sa Youth Development Office sa Mandawi City Hall, pinaagi sa tabang sa syudad. Gitugtan sa Department of Labor and Employment ang kagamhanan sa syudad nga i-hire si Daven tungod kay mutungtong naman kini sa legal nga edad sa pipila ka buwan. Hunyo 14, giban sa Mandawi City Sports Office ang usa ka 21 anyos nga lalaki, human kini giingong ni sugod og kagubot atol sa usa sa mga basketball games sa Mayor's Cup Junior Division. Dili na makaapil sa bisan unsang sports activity sa kagamhanan sa Mandawi ang maong lalaki. Ang pangu sa buhatan nga si Florentino Jonjon de la Paz Jr. niingon nga dili nila i-tolerate ang maong aksyon tungod kay nag-promote sila og disiplina og sportsmanship sa mga duwa. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Hulyo. Ipahigayon ang groundbreaking sa kinadak-ang police station sa Central Visayas nga nahimutang sa syudad sa Mandawi. 6-story ang bag-ong building nga gipunduhan og 60 milyones pesos ubos sa General Appropriations Act. Ang police station adunay gidak-on nga 400 square meters. Nahimutang duol sa karaang North Bus Terminal og subang dako fire station. Kini gilaumang mahuman sa tuig 2024. Hulyo 21, nasikop ang nagpaila nga pulis nga nisuway pagkumbinser sa usa ka 15 anyos nga batang babay pagsakay sa iyang sakyanan sa Barangay Basak. Si Gabriel Santino Takan 33 anyos ang gidakop sa kapulisan human giingong nikubenser sa batang babay nga hatagan og 3,000 pesos kung mukuyog kaniya sa usa ka motel. Gawas niini, giingong aduna na usab kining issue sa pagpang-scam. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Agosto. Agosto 11, padayon nga ni-comply ang National Shrine of St. Joseph sa syudad sa Mandawi sa mga requisitos nga gikinahanglan aron mahimo kining usa ka minor basilica. Gipahibaw ni Father Josephus Hermos nga ni-apply sila aron ma-elevate ngadto sa usa ka minor basilica. Ang maong intention o application ang giduso ngadto sa Roma. Tinguha nga maangkon ang approval sa iyong bahin sa tuig 2024. Agosto 11, na-rescue sa kapulisan ang 8 anyos nga half Korean, half Filipino nga batang babay nga gikidnap o gisud sa usa ka maleta sa Barangay Bakilid. Sikop usab ang kidnapper nga giilang si Godiflor Rama, 32 anyos, lumad nga taga-barangay Sampaguita sa Bukidnon. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong adunay pagdumot ang suspect ngadto sa mga apuhan sa bata. Agosto 15, napriso ang usa ka 58 anyos nga construction worker. Humanipatay sa iyang foreman sud sa usa ka construction site sa F.A. Zwelig Street. Kinitungod gayong gisaway ang iyang trabaho ug pagkataw. Lakip na ang paghulga ng kini mawagtangan og panginabuhian. Gawa sa pangasaba, dili usab matud pa ipabutang ang iyang overtime sa maong adlaw. Giatake ni kinyo ang foreman nga si Cameros samtang nagpahuway og natug kini sa construction site. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Setyembre. Setyembre 12, patay ang 5 anyos nga batang babay human mahug sa kanal samtang nagkuha sa tsinela sa iyang igsuon sa sitio Lourdes, Barangay Hagubiao atol sa kusog nga uwan. Ang bata gibanla sa culvert pipe og naanod sa sitio Rosario mga 300 metros ang gilayon gikan sa lugar sa insidente. Ang bata nadapa sa tambalanan apan pipila ka oras ang ninglabay nakabsa na kini sa kinabuhi. Setyembre 12 gihapon, ibakwit ang katusan ka mga pamilya sa syudad human sa pagbaha og landslide tungod sa kusog nga pag-uwan ni atong Setyembre 11. 116 ka mga pamilya og dili mumino sa 340 ka mga individual ang naapektaran sa halapad nga pagbaha sa Barangay Ibabaw Estancia. 14 sab ka mga pamilya og 39 ka mga individual ang gibakwit sa sitio San Miguel, Barangay Magikay human midahili ang yuta. Setyembre 18, nipahigayon og ground table discussion ang syudad pagtuki sa update sa problema ug solusyon sa baha. Kinigitambungan sa representante sa nagkadayang ahensya sa gobyerno. Usa sa mga nakabot mao ang hugot nga pagpatuman sa catch basin sa mga establishmento ang pagpahigayon og Memorandum of Agreement nga pirmahan tali sa Mandawi ug syudad sa Sugbo bahin sa pag-rehabilitate sa mga sapa nga nitadla sa duha ka syudad. Isip dinalian nga aksyon sa pagsulbad sa baha, nipahigayon og declogging og desilting sa mga manhole ug drainage ang Department of Public Works and Highways kun DPWH. Setyembre 16, gitanom ang usa ka libo ka Palawan cherry. Gipanguluhan ni Mayor Jonas Cortez ug mga konsyehali sa Dakbayan ngadto sa Eco Learning Park sa Barangay Umapar. Ang Eco Learning Park buot nga himuon nga usa ka tourist site sa syudad. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Oktubre. Oktubre 11, niisyuhan og show cause order sa Commission on Elections ang kapin 50 ka mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan election sa syudad sa Mandawi. Ang hinungdan sa show cause order giingong tungod sa premature campaigning, petition batok sa nuisance candidate og SK candidate nga adunay paryente nga usa ka incumbent official. Oktubre 24, patay ang usa ka Nigerian human giingong
nagkulata sa unom ka mga Chinese national. Ang biktima gipasanginlan nga ni sexually harass sa usa ka Chinese apan hugot kini nga gihimakak sa kapuyo sa Nigerian nga giingong gusto ra kuhaon ang sweldo tungod mohawa ng kini sa trabaho. Ang biktima ug uban pang mga kauban niini nga adunay nagkalain-laing nationalities. Ang gihar nga empleyado sa Chinese isip usa ka call center agent. Sila ang na-rescue sa Mandawi City Police Office. Oktubre 30, giproklamar sa Commission on Elections ang mga mananaog sa barangay ug sangguniang kabataan election sa syudad sa Mandawi. Kinigawas kang Kapitan Eduardo Gomera Sr. sa Barangay Magikay tungod sa giingong nakaung-ung nga kaso. Apan niadtong Desyembre 13, siya hingpit nga giproklamar sa Commission on Elections human na-dismiss ang iyang kaso. Nobyembre 13, nipahigayon og investigasyon ang Department of Education sa Mandawi sa nahitabong panag-away sa mga estudyante sa Barangay Hagubyaw nga nag-viral online. Sa video makita ang estudyanteng lalaki ni parok sa usa lain nga tinun-an nga babay. Ang usa pa ka lalaki nga tinun-an ang nangilabot og maunay nakigsukmagay. Suma pa sa nanggawas nga report, giingong tungod sa selos ang hinungdan apan wala kini gikumpirmar sa DepEd Mandawi. Nobyembre 15, patay ang usa ka 31 anyos nga babay nga call center agent. Samtang 5 ang samdan human nalimpuad ang ilang gisakyan nga modern jeepney sa daan MC Briones Street, Labugon Road sa Barangay Basak. Ang driver ni depensa nga aksidente lang ang nahitabo. Apan sa investigasyon sa Mandawi City Police Office, giingong kusog ang dagan sa modern jeep gikan sa Cebu City paingon sa lungsod sa Konsolasyon. Misuway og overtake ang driver sa usa ka sakyanan nga nag-una kaniya. Sa pagbuhat niini, nawad-an siya og control sa jeep og naigo ang usa ka sakyanan nga nakaparking sa daplin sa daan. Nobyembre 21, nasikop sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation Cebu District Office ang duha ka Korean national tungod sa human trafficking activities. Ang mga Koreano giingong mag-live stream og sexual activities tali sa Korean nga lalaki og Pinay sa usa ka Korean mobile app. Gila ang mga Koreano nga sila si Tae Young-han, 51 anyos og Yoon-young Kim, 28 anyos. Mga dagkong balita sa syudad sa Mandawi sa buwan sa Disyembre. Disyembre 1, patay ang usa ka lalaki human po sila sa iyang manghod ato sa ilang panaglali sa sitio Kalubihan, Barangay Labugon. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, ang biktima og live-in partner sa suspitsado ang unang naglalis. Pagkahibaw sa suspitsado kinsa gikan sa duty isip usa ka waiter sa restaurant, gikompronta niya ang iyang maguwang nga nauli sa grabing panaglalis. Hinungdan niini, gikuha sa suspect ang gitaguan niini nga 357 caliber revolver dayon pusil kalima sa iyang maguwang. Alang sa year-end 2023 report, Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mao kadto ato naglangkob sa ato mga balita sa Saire 47 sa atong year-ender nga nahimo na unyang kabahin sa atong kasaysayan. Ako si Dennis Tabar. At ang iugma ang pagbalik lantaw sab sa mga panghitabo sa ubang bahin sa Sugbo, sa simbahan, sa kapulisan ug sa ubang bahin sa nasod sa milabayng 12 ka buwan. Ako si Danica Caballes. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon, Saire 47. Samahan niyo ako mag-countdown. 17, 16, naku, makatapos talaga nito. Mamimigay ako ng bigas.